guys, Mama Jinky ng Bukidnon. Welcome back to my channel. Karon na ako dre sa likod. Gikan magud mi guys nagkuan guys kuan ba na malit o gulay dito sa sentro sa Impalambong. Baklay-baklay mi, nagpapalit ko ang mga bata og ice cream. Na ako dre sa likod guys kay nagtanatan ako sa among alaga ang mga manok kay dre sa likod guys tulungan kamo nga nagkuan ba. Namusa dagko na pud yang mga piso. Tatanaw ta mo sa mga piso guys kay dagko na mong piso na kuan ni agi ni si Mana nakakuan na po nakapusa na po dagko na murag tagsa ka si Mana nagsunod-sunod sila pusa na naghanap po mong manok ba niya naglisod gani mi nga lisod lagi mi guys kung ahana mo ni ibuta kay kulungan naman ni sila pero kaloy pud ba sa Ginoo kay daghan pud sila bisag sa kulungan ra. Sinsya na mo guys kaya mo silingan naglingaw-lingaw sila nagatakanta sa Ate Lisa. Nya ipakita ta mo guys sa akong mga piso nga alaga namo ni Idun. Muna among mga piso guys. Muna siya ikatulong nga mga namusa na sila guys. Kuan ni kabuki yung anak 2, 4, 6, 8. Mga 10 mangguro yung anak guys. Kung gibahugan guys kay alas 3 naman na ngayo na daghan pud bayaya mga piso guys. Mga 3 months ani guys dagko na. Nanapod mi pang birthday ani kay ang birthday ni Idon kay August amo ani po April man nagsunod man mi. Na gaampo po ko sa Ginoo atong December guys nga mamusa na pud lagi kay murag upat gid ka bulan guys naging tuig guys sige uwan wala gyud pusa-pusa na ang among mga manok sunoy na lang ba mo nga lipay kay ko guys kapag ampo na ko nga pagka December guys nanguan na magid sila naglumlum na magid sila guys mo to gipangitaan na mo sila og kuan kanang lumlumanan kalayuan pud biya guys na namusa sila mo na ikatulong ang mga guys daghan na oy kay lingaw na pud baya mi ani managko ni kay makaiha naman ni guys lipay pud mi da buyag-buyag pud baya tambok da banat mo kaon kay kuan kay gutom naman mo napa oh ibutangan din ako ni ganina guys og kanang tubig diri sa ubos guys napo diri manok nga dako ang isa nga babae nagkagawas man da diri na mo ibutang diri nga side guys simentohon man niya diha simentohon niwa pa may panday na butang-butangan sa aning dako nya kung di man ni mangitlog ang babae ani guys amo man ning ihawon dakpang manok nay manok guys nasa kilid ang among babae nga mga dakpa to na naada na sa kuan among isa ka manok guys nasa ilalom nakabuhi wala alaga pang gukod lagi nagmanok si Pipay puya psst. Puya gapanangag rabag diaper tura layo patugwan ka bahog ka napo may manok dito sa kilid guys ilang dagko nga manok ba kabuhi man ang babae wa na ning duwa tini mga iruwa sige man na silagdagan yung mga manok sige rag kaidlas mo man akong lingaw guys magalaga-alaga og mga manok pod gamay ra man yung manok guys pero naraman ko sa balay ako na lang magatiman-atiman aning manok kay wala man ko'y trabaho may na lang pod mga atong stress kapag si Aliyah ka kuan ay English kayo support gani kay di ka sugak pod English kaya ang silingan ng mga bata guys
Among iro guys, gapang gukod og kuan. Manok, maapsan lagi na ako ni ron ako gini ihaw ning iro ah. Nagbaklay-baklay day ko diri guys. Kaman. Nakagawas man to. Lata ba? Pangambak na sila. Muna sila ikaduha nga mga piso guys, mangungaan nga namusa. Daghan na pud baya sila. Bi po na to bi 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 sila dire. Narang gamay ay. Di ba na maoy? Kanang gamay giampon man na siya, so 8 ni sila kabuok. 8 ni sila kabuok guys, giampon ning isa kay di man to kabalog dalang isa ka mamagod. Upat kay ni kabuok nga mungaan guys, nagipang-ipon na lang ang mga piso kay kuan lang isa ka mama dili makabulog dalag piso. Siya kabalo oy. Dagko na ni sila, mga 3 weeks na ni. Yung isa guys, 5 weeks na nila or 4 weeks. Mulupad ra pa rami. Sa pa kay natuyok akong kuan. Dagko na guys, so. Pumaak na ma. Pumaak na sila. Bunit isa. Gatuyok na akong kuan. Gatuyok akong kamera guys. Kuman ay galipad-lupad. La. Wala lagi ni mo na dagana ang isa wala may bukid diri butang yung bukid. Ha? Diri sa side ba? Gilid. Dire. Was aliya ay dili Mala. Dagko na sila guys. Hoy, kasaba ba? Tigin sabaan ni Jackie guys. Ngayon na po nagbahog. Magpuya. Akong gidauban dire guys kay para mawala ning mga kuan guys. Mga sagbot kay sige ni kauno ni Jackie yang gakatagon. Katagon man pag di ni dauban man ginay-naya na pagdaog para mahurot-hurot ng dress daplin. Nga kayo. Ako nang gidag-uban guys, limpyo na. Kinanglan man na siya kuanan guys. Kinanglan man ako na siligan perminti kay si among iro nga si Jackie ba. Na magsige man na siya panguan guys. Magsige man nagkaog si Lupe na bawal man niya. Na guys, akong gidauban, limpyo na. Ibugas-bugas dai ko guys, oh. Itapad isa akong album guys. Nag-video kaya akong silingan guys. Sorry kayo. Nalingaw po ko silang kanta guys. Maminaw ko ba? Nalingaw ko. Nandawdawg ko dani. Na nagipong na nga akong gidaog guys. Na akong lantaw kay wa nay lamok. Mispis ko direk bulak guys kay dire nga side nga kuan kilid sa balay. Di man ni maulanan man akong gibisbisan. Kaya di man na maulanan, mag-uga man ang panani, man akong bisbisan. Ako doon sa kilid, misbis na pod ko. Kaya pag man akong bisbisan, musakan ako sa taas. Bisbisan na to ng mga bulak guys. Kaya wala mo po ni sila tao guys. Uhawan man ni sila. Pag wala sila tubig, uhawan po. Di ato ning ko anon. Ato ning bisbisan. Kaya luway po gintawang kaayo. Di kagreen-green na sila guys. Nga tagahapon ako bisbisan. Di nindot na sila tanaw.
Hello guys! May hapon guys. May hapon namin guys. Akong giloto kay afritada. Saba kay mong TV. Nagloto kog afritada guys. Samang panihapon. Time to eat. Happy 15 ni! Ti ah! Happy 15 ni! Nice. Ha? Nice. Ti ay happy 15 ni! Ti ay siya! Aswa ka! Lolo! Na guys. Ang giloto guys. Kita ba ninyo? Okay? Gatingog ang gangis gay ay. Gatingog ang gangis dito sa kilid sa mong balay mo na naisaba ba, pasensya ninyo guys. Kay isaba kayong gangis sa kilid. Sa mga mag-asawa diha, mga pamilya, mga unta ninyo. Kay gutom na si Mama Jinjin. Na, sa Poport guys, nagmugot ang naong kay gusto daw siya pansit niya. Gusto man namo guys, kung unsa ginasa kusina, sa lamesa, mo ginasudanon. Kay para manatpid sila ba nga mukaw na sila kung saan sa lamesa ni arte man kay ni gid ni mukaw gulay. Maugtas lagi ta pero agwanta lagi ta kay tula silang yun-uyunan para mukaon ba kay bata pa man pagkadako ani makasabaan na nigmaayo kay kabalo naman yun sa gigulay yun sa important siyang gulay sa lawas muna nga pailog lang taong mama ani kay mintras bata-bata pa kay pagkadako ani kusnot ni.
Salamat sa pagtanaw guys. This is your Mama Gingy ng Bukidnon. Follow and subscribe my channel. I love you. Bye-bye!